Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa pangama sa atong patron Santiago Apostol, Birhen sa Pilar, nga hatagan unta og kalinaw ang kalibutan, masulbad na unta ning panagbangi sa mga nasod dito sa Middle East ug ang dinhi sa atong nasod magkahiusa unta ang atong mga leaders sa pagtubag na ining dako kayong krisis karon nga ning igo sa atong katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya usab sa ilang kinabuhi karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imo kaming gibuhong sa tanang kabulahanan tungod sa imong kaayo nga dili matukib, tuguti nga makalabang kami gikan sa karaan nga kinabuhi sa sala ngadto sa bag-ong kinabuhi sa grasya aron maandam kami alang sa himaya sa langitnong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Gisilutan si Susana sa kamatayon. Unya misinggit si Susana sa makusog nga tingog sa pag-ingon. O Dios nga walay katapusan, walay butang nga matago gikan kanimo. Nahibalo ikaw sa tanan, una pa kini mahitabo. Ania ako dinhi nga hapit na patyon, apan nahibalo ikaw nga ako walay sala, nga kining mga tawhana na makak. Nganong kinahanglan mang mamatay ako. Ang iyang pag-ampo gidungog sa Ginoo, ug nagpadala siya og usa ka batan-ong lalaki, nga gingadlag Daniel, aron mosulti, sa diha nga si Susana, hapit na dadon, ngadto sa iyang kamatayon. Misinggit siya sa pag-ingon, dili ako buot nga mahiapil sa iyang kamatayon. Ang tanan milingi aron pagtan-aw kaniya ug nangutana, unsa ba kanang imong gisulti? Mibarog si Daniel atubangan kanila ug miingon, katawhan sa Israel, pagkabuang paninyo, inyo bang silutan sa kamatayon ang usa ka babayi nga Israelita tungod ni ining matanga sa mga pagmatuod? Wala gani kamo musulay sa pagpangita sa kamatuuran. Abliha pag-usab ang kaso. Ang pagmatuod nga gihatag ni ining mga tawhana, mauy usa ka bakak.
Busa ang tanang mga tao midali pagbalik ngadto diin himua ang husay. Ug ang mga opisyal miingon kang Daniel, ang Dios naghatag kanimo og kaalam labaw sa imong panuigon, busa umari ka ug tipon kanamo ug pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot. Si Daniel miingon kanila, bulaga ang duha ka maghuhukom ug tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Unya gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom ug giingnan, ikaw dautan nga tigulang, karon kinahanglan tubagon nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag og mga dili matarong nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala ug nalingkawas ang sad-an bisan kun ang Ginoo nag-ingon, ayaw pagsiluti sa kamatayon ang tawo nga walay sala. Karon kun tinuod pagayon nga hikit-an nimo kining duha nga nakighilawas, tug-ani ako ubos sa unsang kahuya sila. Ubos sa usa ka gamayng kahoy nga guma mitubag siya. Si Daniel miingon kaniya, maayo kanang bakaka, bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghuhukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipaatubang kang Daniel. Miingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga Kanaan kay sa taga Judea. Ang katahom niining babayhana nakagubak sa imong paghukom ug ang kaulag nakadunot sa imong panghuna-huna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayan sa Israel tungod kay nahadlok man sila kanimo apan ania karon ang usa ka babayi nga Hudiyo ug dili siya mohatag kanimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako ubos sa unsang kahuya imo silang hikit-an. Mitubag siya, ubos sa usa ka dako nga kahoy nga ruble. Miingon si Daniel, maayo, kanang bakaka, pagabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios naghulat dala ang iyang espada, andam sa pagpikas kanimo o pagpuo kaninyong duha. Unya, ang tanang mga tawo naninggit ug nagdayeg sa Dios nga nagluwas kanila nga nagsalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom tungod kay gimatuod ni Daniel nga sila namakak ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tawo nga maghatag og bakak nga pagmatuod makadawat sa samang silot nga dawaton unta sa gipasanginlan nga tawo. Busa ang duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon ug ang kinabuhi sa usa ka babayi nga walay sala naluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kadautan, kay anak ka man sa akong giliran. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya na ka man sa akong giliran. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kala. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan, kaya na ka man sa akong giliran. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agyanan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan, kaya na ka man sa akong giliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya na ka man sa akong giliran. Gihikyaran mo ako glamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong imnanan. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kay anak ka man sa akong giliran. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili nagayod maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi lamang, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako, husto gayud ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom, kundili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha kasaksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Hain man di ay ang imong amahan, nangutana sila. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ni sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang bakak dili makabarog atubangan sa kamatuoran. Matumba gina siya. Lingiyay mong tupad na naakay pamakak. Abot yung panahon, matumba yun ka. Kinsa man roy mas bakakon, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Secret. Secret kaya atong tubag. Unsa may mga timailhan sa bakak? Unsay timailhan? Matod pas mga asawa kana kunong matas banag mamakak, di na kuno katutok sa mata. Na siya. Di katutok sa imo bang, di na mo ka eyes to eyes ba? Ang mata sagasa lang direksyon na kinsa marong mga mata nga makatutok yun. Duterte, Marcos Group o Pinklawans. Ikaduha, kanang mamakak para mapamatud-an ang iyang, makabarog ang iyang gisulti, gamitan gina niya og kusog, authority. Iyang ipamugos ba? Moingon din siya, kinsa man ka. Wa ka kailan ako. Ana madayon na. Kinsa ragud ka. Mugamit sila sa ilang authority, ipamugos. Ana, kinsa may pari din ana dayon. Kinsa may obispo din ana siya. Kinsa may principal din ana. Kinsa may congressman din kinsa may senador din final dayon, kinsa may presidente. No?
Authority na. Sunod, ang bakakon, mugasto ginagmaayo para matabunan ang kamatuoran. Mugasto gina. Muna ka na mga bakakon, gusto gina silang madato. Nga naman, ang kwarta may ilang salimbong ali sa ilang pamakak. Di ba? Dali makitang mutahod, basta kwartahan. Bisan ang iyang kwarta kinawat di ay. Di na mo question. Mingon rin tayo dito, hala, kadakos balay. Hala, kanindot sa sakyanan. Kay makuan man ta, mura man tag ma-amaze ba? Tungod sa kwarta. O na siyang. Lingay mong tupad ina, daghan kag kwarta. Og daghan gyud na siya kwarta, pasabot, bakako na. Lagi. Basta daghan kwarta. Bisag pari pa na, nya daghan kay gitigong kwarta, bakako na. Tanawa ng iyang kuan, tanawa ng iyang parokya, di ba? Nangaguba ang kisami. Kanang pari nga mudato og maayo, ang iya ng parokya daghang ing guba. Og wa may guba. Basta na ing guba. Wa na siya mamakak. Isa unya pa diro mudaghan ding kwarta. Sayon na kay natanawon og dili guba ang parokya, guba ang mga kapilya. Wa maayo. Kay sigihan magpaamot ang mga taga-chapels padong sa simbahan imbes nga ang iyang kolekta, iyang itabang ngadto sa mga guba nga kapilya, hastang guba nga kapilya pauamoton pa gyud. Ang kapilya gud in town mura nagngipon sa tiguang ba, gakango-kango ng haligi, hapit na matumba, butangan pag yung kuta. Kaya mo iamot kada buwan. Ana. Resulta. Tanawa sa God, bisag sa itong gobyerno, tanawa, perti nilang datua, pero tanawa ang mga flood control, tanawa ang PhilHealth, tanawa ang atong healthcare, tanawa ang atong kanini ang mga eskwelahan, tanawa. Tanawa. Perti nilang datua, nakapalit pa silang mga jets, personal nila, napa sila yung mga malita-malitang kwarta, purtig yung daghanang kwarta. Tanawag na itabo sa tong nasod. Mao na siya ang mga bakakon. Mailhan na nimo sa iyang tinanawan, sa iyang facial expression, mailhan na nimo siya sa iyang paggamit sa iyang gahom, sa iyang authority, kay ipiyag ng ipatuman, naging hanlan bitan Kristo mga bakakon or hypocrite ang mga Pariseo o ang mga pari sa iyang panahon, kay ila man yung ipamugos ang ilang gusto, sila man masunod. Gikoreksyon na ni Jesus, gilansang si Jesus sa cross, nalansang si Jesus, porting pagkalansanga, kay gigamitan mag-authority, gigamitan pag yung kwarta, gipalit si Judas, tanawa karon sa ato mga politicians, daghan kay mga Judas Kanabang suod nimo sa una nya karon ni kontra na nimo. Ana, daghan diya. Nga sa una, hapit na lang na mutila sa imong lapalapa, pero karon mura kag basurahan Ana, tanawa sa dog mao na say makapaboring usa, tila na sa nas lapalapang makanahan. Ana. Karon bitaw kanang impeachment, sige man ko paminaw sa lain-laing side. Ang ako yung na matikdan og mao ni ang conclusive nako nga nakita ang ilang impeachment complaint way klarong ebidensya. Mao na ang gitubag sa dito Committee on Justice, ang gitubag sa mga defense lawyers ni Vice President Sara, ningon sila, unsaon na mo pagtubag sa inyo mga pangutana, nawa man mo'y ebidensya, unsa may among tubagon? Kay mura man gud og kanabang ikaw, Padre Siano, naa kay anak.
Mingko, wa ko'y anak ko. Sige, pruibahi nga wa kay anak. Murag inana ba? Di ba, naaman nas panultiho nato, ako di man ko lawyer sa nga civil lawyer, naaman ginang panahon na, ikaw gani ni Akyos, naani mo ang burden of proof. O ikay ni Akyos nako, pamatud Ako'y imong gipasangin lang niya, ako na nooy mo pamatuod nga sayop ng imong pasangil, naon sa nabali na hinuon ako na ni maway nahitabo karon, ilang patubagon ang Vice Presidente dito sa Committee on Justice, pahatagon siyang mga ebidensya aron ma-refute kuno, matuis niya, mabatukan niya ang mga akusasyon, pahatagon siyang ebidensya. Tubag ni BP Sara, you are fishing evidence. Masa namingwit mo? Bisan ang mga lawyers, kibaw sila ana, nga usa na sa mga techniques, duwa na sa korte. Ana, og duwa na sa mga bakakon. Kana bang ako kang i-accuse, nya pamatud nga sayop ko. Ana. Ang sakto, imo kong gi-accuse, pamatud nga sakto ka. Ingon ana ko, hay mang ebidensya. Example, salin ko no. Maura ginailang usas gibalik-balik. Ang salin sa Vice Presidente na ako no'y dako nga gap ang past ug ang present. Kani kunong gap, mao kuno ni ang iyang hidden wealth. Ingon tubag sa Vice Presidente, unsa man ko diri? Aning number of years, aning gidugayuna, nagmika ra ko, wa ko'y gibuhat. Ni trabaho sa ko, mo nang nisaka sa nang ako dihang assets. Masa gamika ko sa amo. Mo sa tiyang giingon sa mga tiguang ko no, gamika mo na. Unsa gid ito nang gamika, wa man sa okay ba sa nang gamika. Unsa na? Kana way gibuhat ba? Sige lag hingut anay. 40 sa taon ko nun iyang trabaho, hastang iyang bana, trabaho sa maayo. Maubitan na nga, usa ko no diha sa member ba o chair ba na sa committee, nami ko nun ay utang nga 8 million pa siyang bana. Wa pa mabayri. So, ngaigsoon, kining bakak, nahitabo sa ni sa unang pagbasa, makarilit sa taning Susana, nga mura sa ni si BP Sara, babae man, babae. Guwapa kayo. Yes, BP Sara, batig naong guwapa. Layo ra kay nang naong ninyo sus. BP Sara, kita man ko niya diha sa pagkita namo. Simple siyag naong pero captivating iyang beauty. Dako sang atay BP Sara. Bitaw. Og di pa lang jud ko pare. Joke. O di pa lang jud ko pare, mohangyo jud ko ato mo kiss ko nimo BPB ana. Pero kay pare man ko adon lang ko sa Madre. Guwapa kuno kay na si Susana, buutan pagyud kaayo. Usa ka Israelite, guwapa kaayo. Dunay duha ka lawyers nga mga laog kay unod, nadani sila sa ilang kakuan, kaulag. Ilang gipangitaag paagi nga makorner nila para ma-rape nila si Susana. Ug tuod man sa dihang naligo siya dito sa iyang garden nga siya rang usa, ang mga lawyers ning kalit og sod og giingnan siya wa ra bay laing tao dinhi. Sugot lang namo nga makig-sex minimo. Di kay ka mo sugot, i-accuse ka namo nga dunay laing laki dinhi nga imong gikadog na amo kang nasakpan. Di ra ba kakaikyas kay mga lawyers bayami. Nya ang ato bayang balaod nag-ingon, duha ka saksi ang magkahiusa tinuod na. Nya duha na gud midaan. Nya ikaduha pa gyud ang babae way katungod nga mo reklamo. Nya babae baya ka, lawyer pa gyud mi, laki pa gyud mi, duha pa gyud mi. Di ningon si kuan nakaingon si Susana, wa jud koy lusot ani. Og dili ko mo give in, patay ko. Og mo gibiin sad ko, patay sad ko sa Ginoo. Apalabihon nako nga mamatay ko sa kamot sa tao basta di lang ko matay sa kamot sa Ginoo. Motong ni singgit siya. Pag singgit niya, gi-accuse dayon siya. Og
Gi-shortcut man ning atong pagbasa karon, gisugod na lang pagbasa sa dihang gihukman na siya sa kamatayon. Og niingon dahil si Susana, Lord, mao ba ni ang mahitabo kung magtinarong ta, patyon ta sa mga bakakon? Niabot dayon si Propeta Daniel, batanon pa kay siya ato. Og iya dayang giingnan, kamo ba mga buangon mamo, susiha usa ang ebidensya. Ila ra man ang sulti, ila ra man ang konklusyon. Mao sa naron ang giingon sa tubag sa kampo ni BP Sara sa mga accusation sa impeachment. Inyo ra man ang mga konklusyon. Wa man mo'y ebidensya. Ang inyo ra man ang mga haka-haka, inyong mga inference. Kana bang nakita nimong ga-holding hands ang pari o ang madre? Ika, kabit na pari. Kabit pari. Ana, ang madre kabit pari. Kay nag-holding hands. Susiha o sa nganong nag-holding hands, nadagma in taon ang madre. Di nahapit kalakaw. Giagak sa pari. Sabaya mo eh. Tanawa dito ang ebidensya. Di ba gahubag ang tiils madre? Kaya gikan in taong naghatod sa kolekta dito sa kumbento. Nya natapigas na ana, nadakinas. Di giagak sa pari padungan to pa uli. Inon yung kabit. Tanawas ang ebidensya ba? Mao na nga niingon si Daniel, ato sa ning balikon, iabli ang kaso. Pagpangutana niya, i-cross-examine ta ni Beb. Ikaw, diin man nimo nasakpan ning babae nga nag-sex, siya dito sa kahoy nga guma. Ikaw, diin man sad nimo nasakpi, ingon dito sa kahoy nga unsa to? Ruble. Bitaya ning duha. Patay ang duha. Wa naman magkahiusa ang ilang kuan, ilang testimonya. Og mausad na ang nahitabo karon sa impeachment. Mausad na ang nahitabo sa kanang pagkapriso ni President Duterte dito sa ICC. Maugya po'y accusation, why ebidensya? Gani naroy Japanese researcher and member sa human rights advocate sa United Nations. Iyag yung brutally frankly, niingon siya, ibalik si President Duterte sa Pilipinas kay wa siya kaso. That is illegal ang pagkakuha niya. That is against the international principle for human rights. Ditso ganyang gisulti. Ambot gipaminaw ba? Muragwa man. Nga ana nang hitabo na nato. Pero kung sundan nato ang kinabuhi ni Susana, kinabuhi ni Kristo, ang nindot ay natong saksi maugyod ang Ginoo. Mo na ningon si Kristo diri sa atong kaning-ganing ebanghelyo. Ako rin nagsaksi nako. Pero wa man mo kailas akong amahan, siya sad nagsaksi sad nako. Duha nami. Nya napagi Holy Spirit, tulo na. Pero wa man sila makaila sa saksi. Pasabot ang ato gid ang tinuod nga witness mao ang atong konsensya. Lingi ay mong tupad. Ingna, kumusta imong konsensya? Makonsensya gyud ka. Tanawan aro mga bakako na to mga officials. Tanawa, ang unang nahitabo, ang ilang naong murag balo ni Kuyos. Ni Kuyos. Kaya di naman nahapit katog. Kay makonsensya man ka. Konsensya ka Nya, wala na'y kalipay. Karon, igtog makadungog na sila sa siyagit sa mga nabanlas sa baha tungod sa ilang gipangkawat nga budget sa flood control. Kanang naas DPWH nga nangawat, kanang nagbinuang, di na nahapit katog, tanaway lang mga naong tiguang na kay tanawon. Ngano man, tungod na sa ilang pamakak. Patyon ka sa imong konsensya. Nya, nagkaaway-away sila. Sa una, kuwang kayo na sila, hiusa kayo. Karon nag-away-away. Ang ilang mga katarungan, nag-ana-ana na, nagkabuang-buang na, nagkayabag-yabag na. Nya, ang kinsa tong murag mo mubiya nila, ila sa dayong atakihon. Suod kay sila ni Saldico sa una. Karon Saldico lain nagisulti. Buwana, giatake nagmayo. Suod kay sila sa una ni kinsa toy sila si kuan ba si
Yaning Vic Rodriguez, maugunay ga tuboy sa atong presidente para mahimong presidente. Nisultig lain, karon wala. Suod kay silang saras una, pertig yung suura. Unitin ko, karon gi-impeach na. Ana na, dili maka-maintain sa relationships ang mga bakakon. Dili ka maintain. Pero tanawa ang mga kaanib diri, kanabang tinuod gyud ba nga die hard sa usa ka partido nato. Mao na akong ilhanan nga politisyan nga tinuod, dili na sila magkausab-usab ang ilang banding, ang ilang loyalty. At tanawa kinsa man ron nga mga grupo nga wa gyud mabungkag, Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Kinsa nang naka-maintain sa ilang relationship. Dili gitingali perfect, pero murabag mas dako ang ilang na-maintain kaysa nabungkag. Kanang wa mag-usab-usab sa ilang mga desisyon o baruganan sa kinabuhi. Kaya namaro ilang giingon nga mga balimbing. Kanang wa ba magtabok-tabok og loyalty, kana mo'y tinuod na leader. Kaya ang iyang konsensya, dili mag-usab-usab kay ligon siya baruganan. Bisan pag di kadaog, maora gyapoy baruganan. Bisan pag atakihon, maora gyapoy baruganan. May kamong mga asawa, kulatahon mo sa inyong bana, mubuwag dili. Mga bakakon mo. Buwag ag kulatahon nga imo na nang gisaa didto sa kasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag nimo, nya mubuwag ra day ka wa pagi ka mamatay, bakakon ka. Pariha ra kas nag-ingon nga kanang build sa previous administration, ilisa na natog BBM. Unsa may BBM? Build better and more. Nindot ta paminaw. Build better and more. Karon unsa may nahitabo? Manindog na taay pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan, alang niadtong nagpuyo sa kamatuoran. Busa moingon kita, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga nahilayo gikan sa Dios tungod sa sala, makasinati sa mahigugmaong kaluoy sa manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga pugnan nato ang pagpanghukom sa uban, hinuon, susiho nato ang atong kaugalingon gamit ang mga mata sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanan nga nabugatan sa ilang kalisdanan ug kabalaka, makaamgo nga ang Dios sa duol kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang Ginoo maglig-on kanila nga gipakasala sa di makaangayong paagi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga nangamatay, makakaplag ug kalipay ug kalinaw didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Langit nong Amahan, dawata kining among pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namuaman, among igasan, hanggang Kristong kinabuhi, aming bayan, bingimong mga binuhat, bayat sa kasaypanan, Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, itugot nga kami nga nagasaulog sa santos nga misa, makahalad unta kanimo sa among mga nalimpyo nga kasing-kasing tungod sa among lawasnong pagpenitensya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta may sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, hinuluan-luwas sa kami sa dapan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian,
hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, pamulong lamang ng mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nalig-on kami sa panalangin sa imong mga sakramento, nangamuyo kami aron pinaagi niini, mahinluan unta kami sa mga bisyo ug makaabot pagdali nganha kanimo diha sa pagsunod namo kang Kristo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung panalipod. Mahitabo ra ni kung kita usab sincere, dili mamakak. Magpuyo Dios kamatuoran sama ni Susana.
Ang kamatuoran karon nga napatay slots. So, palit mong slot bisan og tagsa lang ka slot. Tulo man ni ka slots ato ang Grace tag 100 pesos per slot, ang PPSC Part 2 100 pesos, niya ang atong DPR 100 pesos. So 300 lang. Niya ato na ning unongon karong kutob na lang is Easter Sunday, April 5. Gikan sa Easter Sunday onwards hangtod sa July 25 na nasa tay laing klase sa fundraising. Adto lang nako isulti dito niya ha. Niya sa pagkakaron paliti lang niya po ninyong slots. Unya ang atong mass wedding palihog pangumbitar gyud kumbensira gyud ng mga nagpuyo-puyo o kanang mga civilly married. Sa pagkakaron na natay 74 couples nga nagpa-register. Niya 163 may atong kinahanglan, so murag kuwangan patag mga 89. So daghan pa, 89 pa atong kuwang. So 163 atong target. Equivalent sa atong number of years na 163 ta. Ang atong Lenten recollections karong Sabado, part 1, ako'y maghandol ana alas 7:30 gabi naay pangumpisal. Niya inig ka part 2 si Monsignor Tingting Angkahas, iyang grupo mo'y maghandol niya religious stage play man na inig ka March 31 adlawng Martes alas 7:30 gapos gabi wala na nay pangumpisal kay mutan-aw man tas play mao na atong recollection niya ang atong Benditas Lukay karong Domingo 29 alas 5:30 ang ato yung main celebration sa Benditas Lukay. Although ang atong mga anticipated masses o ang other masses na ay simple blessing sa mga Lukay. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.